Shoutout kay Gabo. Unsay trip ni mo kol? Anong gibuhat to nimong bili? May man ka, uy. Musura naman kag Croatia og way lingaw. Nya makalitrag biya nga murag walay nakasakitan nga tawo. Yung anak di ay ang mga sakit sa mga dato. Walay kasing-kasing, murag di ingon dato. Uy tiyo, binuang naman lang gani kag babay. Ayo sa Croatia at sa Dubai. Bitaw joke ra mga taga Dubai. Sa Iran na lang di ay. Bita naluin ang jud ko ni Billy. Dili Billy nga bana ni Colin Garcia. Dili pud Billy nga ex ni Eluna Garcia. Pud si Billy nga nagpuyo na ang taog nga linaw sa Croatia. Pero imurang gisamo ko gipaasa. Pero di ko kayang bumitaw. Wala na ba'y sukod ang bawskiya? May pa maghinahinay na ng kagpangayog sorry niya. Dili ra ba lalim pasakitan? Lobat na ba? Ako pa nimo, explainan na lang nako siya sa tanan. Usi, bansay pa nimo ang bata. Matured na siguro kung kuna-una. Ikaw kaha, ingon sila. Ay padaladay sa lider na. Ingon ko na no, walay tao nga tinuod ingon ana. O sa lider na. Pero in reality, daghan mas labaw pa ana. May na lang si Gabo, bisag playboy. At least hits suraan. Ang uban ka dira, excuse me sa mga naligsan. Bitaw guys, undangin na inyong bisyo nga sig binuang. Timan na kay babay nga igsuon. Anak, ug inahan. Sige, diri na lang kukutob, diri na lang kutaman. Paminawa ang kanta ni Jacqueline Chan. Diri na tamugukod sa taong kusugong dagan. Inay, thank you.